lisod ning itabi ning mapagaw ta. Unti nga ni silot sa mga tabian. Ano? So, ang tao, matod pa sa atong tubag sa Salmo, dili mabuhi sa pan lamang. Unsa may makabuhi sa tao? Ang tanang pulong nagikan sa bakba sa Dios. Hay may inyong ganahan gyud kaayo nga pangitaon ang pulong sa Ginoo o ang pulong sa tao. Adi ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo o pagkaon sa lawas. Hindi man mamutubag og tarong. Hay may makatagbaw ninyo karon panahon na ba? Unsa may makatagbaw ninyo? Pulong sa Ginoo o pagkaon sa lawas? Pulong sa Ginoo. Sa ato pa, pwede ra mo guway kanon. Ang kanang tanan ninyong ipapalit og pagkaon, ipalit na lang nag-slot. Nya sige na lang mong basa sa Bible. Okay ra ninyo? Ha? Okay, dili. Natanawang mga naong. Kita muragitag mga bata nga naa sa kinder. Kada gayong kinsay gusto mahimong buutan, taas na yung kamot. Kinsay inyong sundon, ang Ginoo o ang yawa? Ang Ginoo. Diyan na ilang mura sa kamot. Nya inigingon, unsa man ang pagpamakak sa yawa o sa Ginoo? Sa yawa. Wa mo mamakak, namakak. Wala ka mo. So, ato na ning usbong batasana, wala man ni kuan, wala man ni klaro. Wala diri sa atong unang pagbasa, niingon gid diri si ang Ginoo ba pinaagi ni Propeta Amos. Moabot yung panahon tungod aning inyong pagsigig supak-supak, siging paningkamot para ragyod sa lawas, mamaligya na ta. Ato ning dalion og ampo. Kanabitang ampo nga dali-dalion, mao bitan na kanang manabtan usahay aning mga patay. Ilam ng kilaw-kilawon. Ano? Amahan mo na ka sa langit pag daigon imong ngalan mabot ka na mo yung gingharian. Ana mo na sila no. Ay tuwa say gasunod lagi pangadyanan. Usahay sad kaming mga pari, dali-dalion sa namo ang misa kay pila raman say kuha aning gamay kayong tao. Paspason tani kay adto na sa tasunod. Kana bang magdali kay ngano man mubalik na sad sa pagpangita og paras lawas. Isya mamaligya na tas atong trigo, atong mahalog baligya, bisag barato ra ni atong puhunan, di ba? Ana man ang mga businessman, no? Isya bisan kining bati kayo nga trigo, ato ning presyuhang mahal. Karon no, di ba mahal na kayong presyos mga gasolina, no? Mo na gipasabot sa Ginoo, ingong Ginoo, sige, padayon gid mo ana, siging pangita anang paras lawas. Concern kayo para sa lawas. Sige, moabot yung panahon ng adlaw mongit-ngit sa ano? Ang adlaw mongit-ngit sa panahon sa adlaw. Ana. Sugot mo na. Mongit-ngit ang adlaw, panahon sa adlaw. Ang inyong mga pista mahimo ninyong kasubanan. Mahitabo ba yan Kadaghang na naghimog pista din magdisco, disco, Niya ang gipahinungdan sa disco, ang patron nga santo, disco yun, inom. Inig-inding, tuwa na, gabinatuay na, gasukmagay na, gadinunggabay na, gapinusilay na. Mao rin, maglingo-lingo rin, iniglakaw. Patay. Daot gus diskuhan. Wala. Kay wa man mahaom. Panahos pista, halatari, yun, sugal. Kay haron aligre, sugal yun.
adto sa sugalan, magsinukmagay, magkiniha, amang sana, magdinunggabay, magpinatyanay, anahimong kaguol ang pista. Di na tinood. Mo na, sigit ang pista, muratag mga buang, kamo sa mga chapel leaders, appear na sa mga barangay kapitan o officials, mo approve sa daan ng mga buhat nga dili haom sa pagsaulog sa pistas Ginoo. Wa na mahasubay sa pulong sa Ginoo. Di ta pwede mag-aligre kung ang atong gamiton pulong sa Ginoo. Di ta malipay. Kinahanglang itang gamitag yawa-yawa sama ng sugal, hubog-hubog, disco, mga batanon, siging adtos disco, hapit wa na gipang sulob ang mga babae, gagmay na lang kay gipamutang, diri short pay imo perting mugbuah. Kuyog sa ng mga uyab nga muana sa panagsa, hangtod kaadlawon, ikakadlawon nga paris-paris og uli, mga hubog na, hasta mga babae, pertisang mo inom, dali kayong mo parking ang motor ngadtos Hagonoyan, ngadtos Kasagingan, adtos Kamanggahan, adto rin mo parking. Amo na, dinas kahubog, dinas kasabog, nangamabdos, nawa tuyuan. Dini dayon, pabunyag dayos bata, pertiramang nindutag mga ngan, state side yun, murasag adik ang ngan, ba, di na takasabot, unsa na ning mga ngana. Kay payunik lagi, payunik. Wa na gyud maminaw sa Ginoo unsay ihingan para sa bata. Nga kana bang Diyos nun nangan. Halahatag ang mga ngan. Kisay ngan ani RC. Nako, ndota god. Siya ang papa ni Kula man sad. So ang iyang anak RC. Kula. Ay daghan kay mga ngano, di na takahibaw ako magbasa ko. Di na mada. Sila rasay gabuot-buot sa pronunciation. Akamugod ka ng inyong mga naong, kinsa may gabuot ron, pulong sa Ginoo kamo. Ay, tanawa na inyong mga naong. Mauna, si Mateo sa atong ebanghelyo, daghan kay siyang kwarta. Kay, kubrador man siya sa buhis. Naman siya opisina. Daghan man ni kwarta kaning mangubrag buhis. Kaya naam na sila percentage. Pero pag ingon ni Jesus, sunod ka nako, gibiyaan gid tanan. Kay sa iyang pagkadaghag kwarta, gigutom na siya sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kana lang magpa-counseling nako dire. Nay uban mga kwartahan kayo. Daghag kwarta, aghag sakyanan, nindot og sakyanan, pero inig istorya namo, wa agani kasugod og tabi, porti nang hilak. Dangoy-ngoy nagmayo. Nako nung gahilak man ni siya nga daghan man kay ni siya kwarta. Kami gani dinhi nga wa kayo halidig slat, lipay gani. Ay sus, di as kasing-kasing unya inig trace nako sala. Ang sala muna mo balik yung kung adto sa sala. Padir mubiya untas kabit ang akong bana. Nako ayaw sana. Sa dahilan sa siya kay nalipay pa na diha. Atong siguroon unsa may sa nimo karon ba unsa imong sala naglagot ko sa kabit padir lami kay patyon hasta akong bana may na kay patyon padir way batasan ako nagantos kong ngayo siya wa gyud maghunahuna biyaan rami dire lami kay patyon ako kana moy kwa na higugma dayon ang kabit higugma imong bana bisag di pa na muli okay na kayo. Mo anha na may magsigig istorya, kuhaan ang imong sala, kay naapil naman hinoon ka dito silang kabuang, nagpakasaha man sa kagalagot-lagot man kaysa, unsaon paghigugmas kabit padir, di madapadir, I must be honest to myself, unsaon, magpa-plastic-plastic ko, nako, ayaw papaplastic, genuine yun nga gugma, wa man sa day kasabot o gugma kaya ang iya sa day gihuna-huna nga gugma kanam sa day emosyonal emosyon ba ang gugmang tinud-anay pareha ning kang Kristo nga bisag gibitay na sa cross gahilak na siya padayon gyapong nahigugma sa mga makasasala kana mo'y gugma
Dili ng emosyon nga mokilig ka. Parehas pare, mokilig sa madre, or madre mokilig sa pare. Di na mao. Di na gugma. Gana ka na. Gana. Naipanahon nga di nakaganahan, pero you should decide to love. Nga naman di ay, kamong mga asawa rong ni adin giganahan pa mo na inyong bana? Ha? Giganahan pa mo? Wa na, dugay nang nawa. Pagitaon na kainggana, ay kamo sang mga banang ni aron din kamong banang naminaw ron aning akong kwan. Giganahan pa mo na inyong asawa? Oy, damag-damag na lang. Murabag ka na bang, murabag uwan ba? Mubuhabog ka diyot. Huwag tanay. Sus, pangitao na kayong gana. Pero ang gugma, magpabili na. Bisag wa na'y gana. Ugmao na ang imong pangitaon. Diin man gikan ang gugma. Gikan sa Ginoo. Gasa sa Ginoo. Pangayo sa Ginoo. Lord, give me the grace to use the gift of love you give me. Di na ko kamaong mugamit sa gift of love. Holy Spirit, guide me to use this gift of love you gave me. Hatagi ko grasya nga makahamao kong mugamit aning gugma nga imong gihatag nako. Kana, mo na'y gamita, tanawa. Di ba igsulti ni mo ana, igtanaw ni mo kabit sa imong bana, mukalitlag kanindot ang naong. Oh, kung ingon din ka, I love you, day. Buong ko to ang kabit, yabag, nung sabto siya. Kusmod kay naong ang kabit, kay kibaw man siyang ikay-asawa. Pero ikaw smiling kay kaniya. Ya, nahibuong sa gang, anong smiling na kay kaniya. Ano man, tungod kay ang pulong sa Dios, nag-ingon man, higugma ang imong kaaway, pasayluag kapituan kapito. Nya mihigugma naman kas Ginoo, awa na natuman ang imo narong kalipay, mauna ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Mauna na'y kalipay ang tinud-anay. Kan abang maka-feel na ka nga nakahimo ka unsay gisugo sa Ginoo. Wa mo kasabot. Mauna ingon nga ang makatagbaw nato kana giyong pulong sa Ginoo. Pasabot, tumana ang tanang pulong, lipay kay ka. Hasta sa tong kasugo nimo, lipay sad. Nanglitan, kamong mga asawa, kung moingon mo sa inyong bana, uli og sayo. Nya mo pauli sad siyang sayo, malipay mo mag-uol. Tubag, lipay. Kamong mga bana, kung moingon mo, day di sa koron mo uli karong gabi una, niya ang imong asawa mo ingon sad, okay good kaayo, take care. Malipay ka dili. Bana, tubag. Di ra ba manubag ay? Malipay oy. Malipay gyud. Ngano man, nana mo enough time sa imong kabit. O niya, iniguli ni mo nasakpan man kasi imong asawa. Niya imong asawa, niingon dayon, sakitas gibuhat ni mo dongoy. Ang imo di ang pag-overnight, dili man dito related sa imong trabaho, related man dito sa imong bisyo. Kamu man din nagkuyog sa imong kabit, perting sakita. Pero nothing gonna change my love for you. Ang sa may imong bation, isip ba na? Oy, lipay kay ka. Nga naman, gisabot ka sa imong asawa. O, di ba? Patuog dayon ka, kay kapoy man kay imong lawas. Tuog ka dito. Atimanon pa dyan ka sa imong asawa. Pero gato ang luha. Pero gasigi lang yan po atiman. Ang bana, moabot yung panahon nga mudot na siyang kasing-kasing. O maghilak na imong bana dahil sa ilo ako dahil nadadyo ko sa akong kayawanon. Din ako mubalik dito. Sunod simana na lang. Nana siya 7 kaadlaw niya. Sunod simana pa man siyang balik. Kanindot ana. O niya, pagdayong ika-unong kaadlaw na crash mas motor, nabangga man, namatay man imong bana. Asa man to padong? Wata kay ba? Basig malangit. Pero wa siya kabalik. Nga nung man siya mubalik dito,
kay nagmahal man kaniya. Imo man siyang gihigog magmaayo. Kay imo patong giyaw-yawan, sunod oras, wa na to, sibat na to. Adton ta to mamatay sa pagpakasala. Di ba? Mo nang naingon si Kristo, ni anhi ko para sa mga makasasala. Ang kaluwasan sa makasasala mao'y akong gikinahanglan, dili ang mga pagkaon, dili ning kadato sa kinabuhi. Tanawa na mga datong tao karon naggubat na, nagpinatyanay na. Naapay mga dato, successful kay mga tao, gapusil sa ilang ulo, nangamatay na. Kay nga naman, wa na'y pulong sa Ginoo, wa na'y Ginoo sa ilang kasing-kasing. Karon bitaw galisod kog lakaw kay sakit kayo akong nihubag ba ni tungod sa kaon. Nga naman, kay daghan kay nagmahal sa pare, pakanon gyud sa tanan nga makapakusog sa arthritis. Sige sa kong kaon kay lami lagi kay tanan karong ni sakit na ni action yung kong lingon ako di mada siya padud giluto ra ba ni para nimo adi na mada mamatay ko anag sayo sa to pa ang pagkaon di ay wa nay bili basta ang lawas mo reklamo na, di ba? Unsa na may akong kinahanglan? Pulong sa Ginoo. Lord, unsa may akong buhaton? Siya, antusa ng imong kabuang. Na karon lisod ko lakaw. Di jud ka mutagam, sige nakaganag sakit na imong tiil, nya kaon lang gyapon ka, kanang imong gana, mao na imong ubanan, patay gyud kang pariya ka. Nako dili ko mamatay og di na kumukaon siya, patay lang gihapon. Pero mas maayo ng imong higugmaon ang imong maayong panglawas kaysa imo lang pasagaran. Ana mo na karon sugod karon ay nakunyugpakan ang amo sakit ning akong tiil ha. Ang mupakaon ako ana maimpirno mo. Tabangi ang pari nga di kay masakit. Nya mo aksyon gi paring punit sa litson na pader-pader di na para imo. Karing utan pader, karing di ang kuan isda mo ra ni imo. Ay karing di ang kuan ay ayaw na pader ayaw na. Ay, okay, madaot ka anak. Tanawa, di ba din agi na mo balik ang pari sa inyo? Kana, kunyawan o ng pari, pero ang pari, Diyos nun, ay salamat in tao na ay nagmahal, no? So, ayaw na ko palitian ng mga litson, kana mga lamiang pagkaon. Saom na ninyo, ipalit nag-slot. Ang budget ninyo, anak, ipalit na lang slot. Preparahin lang kong inununan, nga na tuno sa lubi, nga butang ang daghang paliya, ana og kanon nga mais nya utan kana lang ha nya ang ubang budget ipalit nag-slot di ba lipay kay ko ana ano man para na nas Ginoo budget na moslitson pa der 7,000 so palit mig 7 slots nya kanilang usang imong inununan pa der ha ana okay kayo ana ipalit og slot man sad mo malipay. Sige, nindog na ta.